Naangol ang 5 ka mga individual human gidaro sa truck ang 3 ka mga tindahan sa dulhugon nga bahin sa Barangay Lawaan 1, Talisay City. Ang driver matud pa nakatagpilaw. Ano ang report ni Marie Dumabo? Naangol ang truck driver, 49 anyos, uban sa tulo niya ka mga pahinante o gusa ka tindera tungod sa maong insidente. Nahitabo kini pasado alas 2 nitong Domingo sa hapon. Sa investigasyon sa Talisay City Police o sa City Toda, nasuta nga gikan sa maghaway ang truck nga gikargahan og scrap metal. Palugsong kini sa sulunod nga daan ug pagawas unta sa National Highway. Apan ang driver nga matud pa gumikan sa iyang kaduka, nakapiyong kini samtang nagmaneho nga niresulta sa pagkaharos o sa katindahan, water refilling station ug bakery. Nidas magusab kini sa poste sa kuryente. Samtang nagdulhog ni siya sa Camilla, pag-abot na pitna sa may gate, kurbadahon man na, matud pa sa mga driver sa pasiyo ng investigasyon nga tungod siyang kaduka nakapiyong unya pagkapiyong niya nakamatkon siya pamak sa siyang brake matud pa niya sa iyang aligasyon ni basiyo kuno. Ang nagrabihan ang katong sa fried natapsingan lang to katong usa ka refilling unya ug katong usa ka bakery. Ang aksidente mihatod sa pagkaangol sa 5 ka mga tawo nga gitabang dayon sa mga personal sa emergency medical team sa Talisay CDRRMO. Ana-ana sa luwas nga kahimtang ang 5 ug wala ra na priso ang driver sa truck. Human nga nakigsettle kini ug ang tag-iya sa truck sa mga tindahan ug sa mga naangol. Subling pahimang nun itumulak sa mga driver. Mensahe lang sa to nga mga kaigsunan ilabi na gyud ug ang dan dulhugon di gyud mo kumpiyansa sa pagpadagan. Kinahanglan nga naka-engine brake, unya human nagtamak gyapon ka sa imong brake, unya kinahanglan alisto. So kung panalitan nagduka ka niya itong mga panahon na sa pag-drive, ayaw lagi sa pagmaneho, mangita kag lugar nga safe, unya mo pahuway. Oba ni Godfrey Relien, Marie Dumabok. Balitang Bisdak.